Natagahan na, oy! Gama mix! Tamang gapaw! Pinaguan din ako na! Sige lang pa, daog-daogar ako! Prince, asa mo kamuad to? Ay, saba kuya! Kay mga ag-ag to! Patabangon biya kang papado! Wakoy kwarta kuya! Pangbalon sa lunis! Unsa mag-arrange, init kay dito! Makuyapan ka! Way init-init kuya! Basta makakwarta! Agtol ako kuya! Ay, saba ka papa! Grabe, butana ni Morinsoy! Kung umangatag pagkagwarta pa, di na ko mangag-ag! Pasensya sa ka pa ha! Di na ko katabang nimo! Kuya! Patay, ning tawag na si Papa! Tugaya po datong rinsoy ay! Way katabang dire! Kuya! Atuon ako be! Pa! Si Ading! Nangag-ag! Ay naunsa man ka oy! Imo man gitugtan init kayo! Natagahan na oy! Gama mix! Kwarta-kwarta dyan ko niya! Makuyapan to dito! Asam na siya nagkuhan di ay! Nangagab! Toro! Ay kabuang bataan ni preting inita diha! Bataan ko? Kalipay dyan na si Papa! Kay baga kinainag-ag na ko! Renz! Lah! Na si Papa! Abangan dyan ko ani karon ba? Tapuko na na ako ni Be! Takupon man na diha imong ibang ag-ag! Dili pa oy! Kadaghan na ni kunod o! Unsay daghan? Ano na o? Samang ka oy! Mga tahupon man eh! Ayun, saplig pa! Pamagay na! Buhat ni Nana! Siway nabuhat, siway nabuhat, siway nabuhat. Ipatabang man ta ka dito. Samang gapaon! Pinaguan din ako na! Pinaguan lagi nimo pero pati man ang mga taho pa oh. Samang ka ding. Manulak naman ka. Grabe, bilang ako pangantos ano? Mura man kag dili mo ilag amahan. Uwi lamang ko pa! Kung naka sa tama! Dapat malipay ka pa! Kaya nangita kong pangwarto! Sa kabulan ako pa! Way balon-balon! Hindi ka mo atag! Naunsa man ka ding, ay ko gilaki-laki ding. Magak mo ilag amahan noon. Kulang pa sa ako ang bisyo ding, akong income ay namusig pangayo sa kuha. Unsa man ka? Kabalo na kadaan. Ako'y sigarilyo, napa ko'y inom. Napa ko'y mga bisyo nga lain. Kabalo na kaana. Dapat kamure maningkamot sa inyong kaugalingon. Drama pa yung kasakuha ang inana, hilak-hilak. Ay nagkugatika ninyo. Maura gihapon, di gihapon mo katabang inagdako ninyo. Maayo ani, makanya-kanya ta. Sige lang pa! Bala ginana ka sa kuha! Sige lang pa! Daog-daogar ako! Mabot ang panahon pa! Nakadabang ko ni mo! Ay sos, ay nading. Bisagi na kamutabang. Kaya ran ako akong kaugalingon. Paningkamot og imo. Amo ni ka! Good! Ay salamat! Hinlo na dyan! Baligyan ang ako ni! Patagdagan ni Galin! Kon! Ibaligyan ako ni Kon! Kon! Baligyan ako ni! Oh. Ah, magandang nagdagan eh. Ito? Grabe inita dito eh nya. Uya po mo uy. Balon ni mo ni? O sige, balon ni mo ni ha. Uya po mo eh. Ako na lang nagpakyawon. Oh, 200. Ang balon na ha. Salamat kayo ha! Uyak tong bata uy. Ang warta na po to ba? Kaya wag ito tagai siyang amahan na po siguro pang balon. Karon ka pa! Di dyan ka tagaan ano? Na
Naon sa imong anak dito oh. Nang ngagag pati inita. So, ikaw nga. Pagkapot mapuslan man ito yung inagag nga pati mga tahupa. Sa mga pasagdahin na yung anak ay nang warta naman ha. Warta. May tawanan Inita karon nga maunsa to dito? Sakit pa to dito? Naa naman to dito. Nalilian ako dito. Baligya tong taho. Kinsa may mupalit ato? Sagay na, kay bata mo na. Mura po sa buwa kaaging inana sa unang. Samtang ka. Ano lagi ka din? Ay, ding. Kung sa dili mahalin pa. Oo. Tagay mo papa anak ha. Oo, taga bitaw ko. Ding! Nahalin na, dek ka. Pagilong pa, kanya-kanya na tani karon.